Mga adlaw na tong tanan, labi na sa kong mga kaila, mga kaliwat o mga suod na higala. Nakadungog na pug ko nga basin ma-extend na po ni ang MSCQ until August 31 na nakita na ko sa Sunstar Daily News sa ilang Facebook page. Onya daghan sa ko mga kaila, dila na ako yung pang mention nga nang biktima sa COVID ug ang ilahang pamilya. Nagay ko yung mga kailang nakuhaan gid sila og kauban sa pamilya nakalas tungod sa COVID. Pero dili tam focus ana. This message is to give you hope. Makalabang tantanan ani. Salig mo sa Ginoo. Tuod ta sa Ginoo mga Pilipino. Kabalo ko nituod ta og Ginoo. No, so salig ta sa Ginoo, makalabang tantanan ani. Tinabangay ta ninyo og ampo. No, ampo ta sa matag usa. Nya amping tantanan palihog.